Parayan! Let's go! Uy! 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 Oh, piya! Static hum invades my veins marrow. Lights flicker, Shout out. shadows stretch narrow. Sa akong wife, Mami G, Move distorted in the and blurred Bob, pain. nani, sa pagsugot aning Echoes of Lumbaa. silence driving me insane. Hinahanap ko muli. Mag-camping na ta. Tapoy nag-bike. Start line. Let's go. Idol, Sprocket Sam. Good morning. Good morning. Good luck po. Bagong subscriber mo ako, Bisnak Cyclist. Ay, salamat po. Good luck, good luck. Sir Jello. Sir, good morning. Good luck, good luck. Ingat, ingat, ingat. Parayan! Let's go. Let's go, mga bay. Amping, amping, amping. Unang downhill ako, akong battle. Ay, nako. Nakayuto na mga bats. Nakayuto na ako. Boss, Idol, Feria. Morning, boss. Uy, ito.
boss. Saan ba? Oh, padung na Miss Dam. Aspect ko na sa gari, lubong ko ligid. Distance 18. And check 620. Laki, lalim. Grabe naman batuhan mga guys. Siguro dito ba? Dagan ang kape. Shortcut pala. Longkat pala kami, longkat. Siminto climb. Long and winding road. Biyahe sa bike ni Mike. Hindi nga pala street line mga bike.
Taba na kaya akong chain. Mangita tag Bambi cooking oil on ya. Suod na ta bay. Mga bays langit-langitan. Suod na ta. Sampak 52. Gearing ratio sa lumba 34-50 to. Wala na spinning. Ay. Uy! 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 Oh, piya. Okay lang, okay lang. Lalim nun ah. Nabidyohan pa. Okay lang ako. Ayos. Capture on camera. Ay, nakaports ko ako. Wala. Tulak. Nalaglag ata gulong ko sa likod. Tarik ah. Sakit. Ata. Grabe yan mga guys. Sir Mike. Pinakataas na mga guys. Nag-fog eh. Buwa nga mga boys. Pag steep climb ba, natuwang ko. Parais pagin. Okay ra ko. Part of the game. Fog eh. Tuloy daw na mga boys. Ay ako. Tuod sa close busing going down. Oh, what a view. Oh, grabe, langit-langitan na mga guys. Langit na yun. Oh, hey. Grabe. Mabaw na. Oh, 31 kilometers kagawa sa highway mga guys. So napuntaon niya Sampaloc Road, padong Daritan, padong sa Cuyambay. Last 40 to go. Let's go mga guys. Iskina na Likota 50 diretso 20 man tagara-gara. Ay, last pag naman mga guys. Let's go. Inside Iskina going Daranak Falls. Oh. Time check 9:29. 56 km. Oh. Tanawar ko na mga guys. Tuara.
Asa naman eh. Grabe yung lumba. Tapos sa blind. Ay, nako. Lang to as mga guys. Okay. Oh, 60 km na ko mga guys. Time check 10:17. Huh! Grabe mga guys, ito. Shout out DBB. Lamias si Morota ay lamias pa sakit. Woo! Iha. Thank you idol DBB. Dabobong, Sir Dabobong. Ha. Lamias rota. Sakit nga lami. Kagid last pag wala tubig na eh. Yan may pangbuhos. Hapit na mga guys. Kagod. Gugug. Shout out sa akong wife Mami Jean and Bob Nani sa pagsugot aning lumbaa. Inahan ako muli diha. Mag-camping na ta. Tapoy nagbike. Let's go. Likat. Pero ko spray. Okay ka lang? Okay lang. Pahinga lang muna. Pahinga. Kapuya na. Yan yung sahon sa mga motor. Highway na ni mga guys. Highway na boss? Highway na to? Ay, salamat. Ah. Whew. Grabe. Abot mo ako lang. Aman lagi. Pwede set. Last pag na yung sino sa puta ng highway. Ito na yung mga motor eh. Ay, baba. Ay, salamat Lord. Ay, nako, highway na. Highway na, mga guys. Ay, nako. Lampos! Ha! Grabe ka kuya! Ay, ako. Time check 10:32 62.8. Ay, nako. Oh! Salamat Lord God. Salamat sa kusog. Salamat Tito Alex. Salamat sa mga sparring partner Atan, Sir Yoyo, Coach Tito. Salamat inyong tanan. Salamat sa akong pamilya, Mom and Bob. Uli na ko. Shout out sa akong duwa ka brother. Baybon o bayhan. Uli na slistok. Tali na sa slistok. Ay, salamat Lord God.
Grabe ka po, Yarumba. One of the best. Hi. Ha. Hiha. Shout out, Sad. Watch out. Idol Clifford. Salamat sa imong mga pagtanaw sa kong video, Dol. Amping diya kami. Kago, Dol. Last bada to finish. Ay, nako. Thank you, Lord. Thank you, Lord. His friend. Habang ikapot lang niya ba? Dito Alex for coaching pag-guide kanunay. Oh, hihi. Ay nako. Dan. Third overall. Medal, boss. Finish. Thank you. Thank you. Matik. Idol, pa-picture ako. Okay lang, Idol. Bueno ko na rin po kayo. Sige. Sige.
Thank you po. Finish na mga boys. Ito na bike challenge. That's all. Kagod. Finish na. Gamit ka ng use oil. Kung ka-ising ba ngayo ko. Okay. Maraming salamat. Linsky, Lepi. Mana mga guys. Kapoy. Grabe na po. May time nga nana ko mundang. Grabe. Das pagod. Yang water station na si babaw. Okay na kaya tong oras. 5 hours mo 5 hours kapin. At least kagod na tong maayo. Gikanta sa hubak mga guys. Pag January nya atong gi-practice og maayo with the help of my coach Tito Alex para lang gyud ma-recover na to atong lungs kay start of the year gihubak pero maayo na lang. I think it's a good performance karon gyapon. Naay paa, why cramps, hangin pero grabe lang gid kasaka 20+%. 20+% unya kuan kanang sakit kayong subida. Okay. Thank you. Tanay Bike Challenge. See you next year mga guys. Shout out Sir Jello, Sprocket Sam, kung mga nakita kanina. Okay, sa sunod na po mga guys, kagod, grug.